Aya karon. Asa man ang kuan day? Kami manulong basketball ron. Mga kwarta ta ba? Dugaya po dato nila no? Dito. Kami manulong ron mga Ram, dula ka ron. Dula karon. Dula ta kay bro. Kwarta ba? Asa man dong kauban nulong ng basketball? Sa kwarta be. Uy, parang mga buka mo, kat-kat tapos diabas, mga unggoy. Uy! Mga cuy, manulong tag basketball ta. Tara. Ano mga kwarta ta ba? Guys. Ano mga kwarta ta? Ay, sige, sakto. Nilulong. Kini kwarta tani ba? Kwarta kita ani ba? Na murag wani buot ng dula ba? Klaro kayong lakaw pa lang idaan bro. Ano klaro eh. Tur, bawa tag basketball tur, ginagmaya ira 5. Dota si. May pangga. Sige. Sana to tur. Sinada dai ka ha. Ito na mga moves ron. Ini kata lang ni mga blind shot ka. Yung magiging soy, hapot gini. Magiging na lang, tayang 1.5. Nasud. Ayo sa port. Tao nasud man. Buinas gyud.